Mato na ko sa trabaho. Sila Kuya Gael sa Kuya Kin Kin dar mabilin kay hatod sa akong papag-April. Banas kimiyat kanito. Nara mo ya. Dumo paglag Kuya Kin Kin ha. Ilam na silang Milo. Morning Kin. Tapos Kin Kin og Milo. Mato na ko guys. Hatod ko nilas papag-April og ni Elia. Sa gabi balik kami dito kay last vigil ng Idiboy unja. May labang ito pa. Last vigil ito pa no. Helmet kay kado. May balon skin yat rabbit man yung balon dahil halam hijos naman. Padung na mo hijos sa isang balon na Di pero na sa kanang sa balon. Na all na balon. Di na nahijos. Kamay na ko anila. Muning. Gone. Lipay ko kay palitan ko nare. Di na lato-lato kay nga nagjagis lato-lato na, di na lato-lato balon na dai. Yung balon na. Ito na mi guys, kita tala to. Kumbati be. Na. Hugmisa ng rabbit na tikimiat. Lagi herang ni jali paja. Iheket pa na dyan tiil. Niksikan ni jamo. Isang hanap saan baka pag-abot ha? Saan man pag-abot ni? Ama man nagihikat sa dyan tiil. Kaya rong niksikan ni dya. Wop, turabit. Tujak-tujak. Makalingaw juday pud no. Excited man hijang. Excited man hijang kuhaon. Di man sa kakuha. Oy. Ay. Sus tabangan. Oops. Tabangan na. Ka-excited ka jud now. Ha? Mo na itong panglingaw ni Zaplor, ha? Mo na tagamay. Nabayla. Di na mulupad. Di na mulupad og kuan. Oh, yan alaman bi. Diyan sa tara na ideon nimo. Kay bawo jud mi kabugnuon ka dana. Kabugnuon ala, grabe excited rag na akong. La. Mao man din. Oy, to na bi. Nabitik na danggan. Lipayas among batang gamatoy guys lipay ka sa among bibi Dalton lipay ka sa yan. Good morning natang tanan. Ta. Lipay si Just rabbit. Bisi magtag-ija to Arang bisiha mas tag-ija to nagnene dato cellphone. Dia sang bibi Dalton nagijahang balon. Ito na, nalingaw nagduduan guys. May pip naman, asa ba mong padong? Lingaw na siyo ni mo tudtod. Ganas pa pag-Gabriel guys, huwagwa. Ikag malagi, na batang gamay. Sunsang gabi guys, glass vigil Idiboy. Tumad tumanja. Dalton tonton. Kamao naman dara pa sa church tabangan. Rapuyo. Sige gising ta wala to bang sang adaan. Nayo anar ko sang barsahan yo. Ana jaga gwa-gwaon pa. Mani sang kalipay hagwa-hagwaon tala tonton no. Kunohon man jaga gwa-gwaon to bang sang yoyo. Pastilan. Masuko man. Guys, ako na nahagi pa ni ate. Ni ate Mayet. So, mo tumiros pa pag-Gabriel sa merkado. Mga palit og pa-snack undas mga G. Salamat ate Mayet. Taong. Ha? Kalimtan na isang taong Hala tortahon. Kimya, pangay sa kimya. Hi. Sunog. Yun sa guys, last vigil na ni Idiboy karon. Last vigil na ni Ja. Mga tumalib to unja. Para ko darin palitupan guys. Milyo ko dari pang pa-snack unja sa mga G. Dadanon dito ila Idiboy.
Kay gabi sigurado nahurot ka sa tong gabi mangida. Karon lain na pud ni. Salamat ka jo ate Mitch sa ate Mayit. Kape na lang may hapaliton, kape nga mais. Kay pareha gabi sa mangida pan o katong kape nga mais. Thank you. Dara manghambin ko dani ron ko kadag sila nan. Apiling ikubag dambe kanang dako. Nalo papilag ikubag 20. Pila. Kare na laman ti. Corn coffee. Dako diha. Nanira. Mo na ipare sa pan. Corn coffee. Mazuni kay di pangkabuhian na ding manginom. Alam mga to. Dana miss bye. Naga saling palit mig pan. Balik 400. Ngapan unsa palit pag kog dugang kape. Kape na mo na lang may hangi palit kay gihapon mo ko yung ikuan pan og kape. Kay kasagaran na tong mang bijil mga kuan naman mga idadidaran ganahan sila kape. So mo na lang may hangi kuan. Kay kape man jud kasagaran may ampay nila. Salamat ka Joti Mayet. God bless you Morte. Daon sa mo na ning daday ngadto. Kay last vigil na ni Idiboy last mo na nay kinalasa na mong malilian na mo si Ja. Guys, mo to na mi. Dapat sila tirig si Aisa Rari. Dengan na mo. Mo to na mi. Sila tirig si Aisa. Hey guys. Hey. Kaya amang ko sa loob. Lubong. Bungi. Sige pre. Dapat dia. Mau lagi? Tatampa man. Alam si orang ini Last vigil naman ron. Kita may mukha. Last vigil rong Idiboy. Ato may magtapok dito. Salamat ka to Darites. Imong pa. Amo ni sa Di Mayit. Saka. Pan. Ati ni. Ate. Di Mayit. Isangi pa. Kuan. Dapat dari kuan. Kapi. Kun kopi na lang may magina. Kurami. Kita-kits na tadat to. Panglikadaan kay Lisa Dagayanan. Oh, sa Ilia. Oh, sa day. Hara ka. Dali, agi. Dagan. Sus, tabangan. Ang gaming body. Hara ka. Lili na stairs ng lab team. Di boy. Ano, nagisi ano? Nagisi. Nagisi si Di boy. Nara isang mga barkada nagtapok. Guys, tapok mi dari room kay last na lang na parang tapok. Kasi hindi ko yung maihatid na malamos dalugganan. kantahan nga si Diboy. Kantahan siya iksuon. Bayaw. Hindi makuha. Let's go, boss. Maalang nga. Duwet ka na to, ya. Hindi, partner ni Idiboy yung sajaw guys. Sa na itong partner na uwahiman das nangagi wa sila nakasajaw. Si Idiboy rin nagsulong sa sajaw. Kaya itong partner. Trabaho naman ko. Lagi busy naman ko panarbaho. Pero wadyan si Janay Pali o nga rin kay last vigil naman ko. Unang mangingari, nagitapok mi dari. Kaya. Si Boy. Umayhatad na rin ang mas huling hantungan. Dahil di, panahon na silang panagtaban. Dahil na nitugan nagamangkuan. Panahon na silang panagtaban nilang duha. Saksi ka dyan ming duha nagtaban sila. Oh, mana? Nanagi lang. Masih ka na anak mo ha? Masih na ka na anak mo ha? Awa pa rin naman. Pero grabe na ilang experience silang duha. Ote, ansa katong na katong checkpoint na. Sige, takulugin mo. Sige. Kay bao ko na silang istorya karon nakatawa silang kabuang das nangagi. Padung sila binunido na ni guys. Baba na. Ako dyan sa motor.
Huwag kami ang yung pasok nito ka na nanuwa. Agila tong baon, di kasbay. Sir, ito ko sa sol, sir, base taman, sir. Lobo na, wala mo kapag kinasa, sir. Ay na magpulmi, sir. Ako na sunod-sunod, ako hindi ko. Ang pagkayang gawa, Tagaluga lagi. Tagaluga lagi. Kaya anak di makaintindi. Char. Ay, Tagaluga lagi. Tagaluga lagi ba? Tagalog lagi. Sige, sige. Pwede Bisaya. Sige, sige. Kumbati. Sige, sige, sige. Super meron. Aday, sakay na. Ingan pag ang pulis. Sabi ng pulis. Doon naman kayo sasakay. Maglakad na kayo doon, Day. Sinyasa po sa isa. Doon tayo. Pero, nakata kami. Wait, tinuod dyan na lang experience. Magkaibaw dyan mi na. Padung silang binunido kay magtaban kuno silang duha. Pero nanginhas ra sila. Sabi pa ni Timoy. Salna. Tawag na. Sulna. Dipoy, kainan ko pa ako ng tanduay, Dipoy. Sige, Day. Papilingan ng tanduay. Hirapan mo. Pero te, aran dyan, te. Pinanggad sa kakasong idiboy no. Asawa ko. Asawa. Dipoy. Hindi. Kaibigan ko. Dede, asawa ri ay. Ayaw. Kami? Subay na mga kaagi nila dyan, tinuod dyan na. Yan, may saksi. Tinuod dyan na ilang mga kaagi. Ako si saksi na na. Okay. Sayaw to. Patong-tong naman. Sige. Ah, Day, kaniluwi-luwi. Badiluwi. Brother Louie. Sabi ko, talaga itong mga tao na ito, tagalasang to pala to. Tagalasang. Nakakita ng dansa na ako kung dansa na walang bihis. Uy, tinuod dyan na ilang kaagi. Moto ilang kaagi ni Idiboy. Abot o binunido kay nagta... Deday. Agi lang pa ng hinatos ba ay magitaban sila. Nagis ana-ana, wa? Uy, butan dyan tino. Sipyat ka. Butan dyan tino. Mojud. Takot kasi siya na makarma yung anak mo. Mojud. Uy, mamadlong to. Uy, mamadlong to. Nga na sige para wag pero dili sa ka na mahinam nimo. Dito. Pero na tingaw nito ba? Kani madyo sila mo'y pares og sayaw. Masukuti, uy. Masukuto gahi kamon. Tingan ko na. Mm. Ang ira to mabitan nimo. Bukay na dyan. Di dito ka mau manguanti, no? Di ka mau mangbinastos dyan si Idiboy. Masin saon. Masig para inom si Zadi sa ka mau magbinastos. Kabay, uy, makamingaw. Silang suga. Ni. Makamingaw ilang kuwan. Mag-ina. Partner ni Idiboy sa kuwan, guys. Sayo-sayaw. Sa tinginging. Dingin ko. Moli na guys. Kaya katugo na po si Elia. Maynila. Ato na ni. Sorry. Wato na mi manguli na mi day. Bitaw, ug mamuhatod man mi sa meeting. Hindi ba manguli na mi di boy. Ang mga barkada kay baw man jud kang napoy mga obligasyon. Kay baw man siya. Understanding ba yan ni Kazu? Babay di boy, wato na mi. Muhatod ra mi ni mo ugma. Salamat tayo. Wato na mi te. Day. Paghagal ko ka. Ugmara muhatod ra mi. Muhatod ra mi ugma. Bata ko na pala ng tabang ko. Muli na mi guys. Okay. Katugo na si Lia. Okay, mo to na mi bye. Ide boy. Muli na mi di boy.